Minahal kong matalunong. Okay. Mga nituan guys, extension sa ato ang balay lungsod guys. Muna ning update muna ang iyang area kung diin ang sumpay sa ato ang balay lungsod diri sa lungsod sa Matalo. Okay. Ako manghinaot nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan sa lungsod sa Matalo. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong mabtik nga Mayor Eric S. Pahulio ug mga konsehalis tibuok team Pahulio. Ato gayong ipadayon ang pagsuporta nila aron magpadayon ang kalambuan sa atong lungsod. Okay, today is Monday, July 24, 2023. Mo ni kahimtang guys. Okay, mo ni kaya ang update sa ato ang municipality extension. Okay, mga nikon guys, pohon makuanan mo sila atong suryon guys. Ano yan po guys. Okay guys, nira nagkuan na sila sa kuan guys kanina sa ubos niya. Ako mang hinaot nga magtinabangay jud ta para sa kayuhan ug kalambuan sa lungsod sa Matalo. Okay, mao ni balikon ko mao ni ato ang extension sa atong balay lungsod diri sa lungsod sa Matalong guys. Mao ni nga update punpohon himo ni sa atong mayor aron mahatagan jud og maayong serbisyo ang katawhan diri sa lungsod sa Matalo. Iko PP live diri sa municipality of Matalom. Iko PP andam motabang sa lungsod o mo serbisyo sa katawhan sa lungsod. Once again, happy Monday o God bless kanatong tanan.